The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. My people are destroyed for lack of knowledge. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. All things are possible for the one who believes. Sa dili pa kita magapadayon sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos ni nga adlaw, gikinahanglan ng atong pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakaugalingon. Susihon nato kung diha ba atong mga nabuhat nga sa ning adlaw, kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Ang Espiritu Santo dili makalihok sa iyang function as the mentor of the truth. Siya ra gyud ang bugtong magtutudlo. Busa dili siya makatudlo kanato sa husto tungod kay naibabag,
So by this time, gikinahanglan ang atong paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mao lamang kini ang pagi nga ikaw makasalmot nining atong pagtuon sa pulong sa Dios sa imong sanong sa pagdapit sa Dios nga mohimo kas labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Busa sa hilom magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala na usab kanamo nimo sa among pagtuon sa pulong sa Dios. Salamat o Dios sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi, imo pa kami gipabuhi kay ang imong plano wala pa man mahuman busa nining adlaw lamdagi kami dugang sa imong kamaturan pinagis gahom kanamo sa Espiritu Santo. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Yung tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato nga mga higala og sa atong fellow believers, mga magtutuo, mga igsuon diyan ni Kristo. O kaninyong mga bago pa, mapay pagsugod sa pagsunod ng atong pagtuon sa pulong sa Diyos sa pinagi sa YouTube. Ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. So, welcome sa kaninyong tanan o anihan sa kita. Nagadupot kita, by the way, nining atong tunanan nga giuluhan o the doctrine of grace, grasya. So, ato namang na tunan nga ang grasya mao ang policy sa Dios. God's policy is grace. Ang policy ni Satanas nga mao ay nagunang kaaway sa Dios, mao ang evil, dautan. Musa, mao niya itong giduputan sa pagtuon, the doctrine of grace. O ato naman sa mga gidefine ang grasya nga is all ang grasya giingon nato nga grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done on the cross. O sa linangkob ang grasya mao ang lihok buhat sa Dios alang sa tao. Bisan dili kita angayan, we do not deserve, we do not earn, we do not work for. So kaya itong ibuhat ng grasya. Okay? So okay, padayon ta sa atong paghisgot niining maong doktrina. Unas tanan, ako kang pahinuman, labi na niyan itong mga bago nga, kini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos, adlaw-adlaw. It's a daily kanang Bible study. Dili siniman na, dili binuan, dili tinuig. Matadlaw-adlaw. Kay nagsunod lang kita sa mando sa Dios nga patubuon kini atong kalag pinagi sa meaning pagtuon sa iyang pulong. That's the only way nga kita makatubo diha sa 2 Pedro 3:18 iyang mando kana grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Og okay, ang atong basihan ra gyud nining atong pagtuon mao ang Biblia. The Bible is our roadmap to life. It is the blueprint of our spiritual life. It is the yardstick sa atong spiritualong pagkinabuhi. In fact, ang Biblia mao ang instruction manual
sa Dios alang sa tao. Ilabi na kanimo, fellow believer. Mao ni ang atong basihan sa atong pagtuon. So, og ako kang painumman sa mga kining atong pagtuon, this is kanang inculcation. Inculcation method. Unsa mo pa sa inculcation? Sinil-silay yun. Mo na balik-balik ning atong pagtuon kay hangtod nga di nagyod na nato makalimtan. Mo ni tuyo nga adlaw-adlaw kitang nagatuon sa pulong sa Dios nya daghang balik-baliko na to sa pagtuki aron gyud nga mo dupot o mo kanang sink in gyud sa atong kalag. Okay? So mo na nga nagapadayon kita sa paghisgot ni ining grasya nga palisi sa Dios. Now, ato na sanggi tuki nga nagaingon kita nga ang siyensya nagaingon nga nanginahanglan kita at least upat ka mga basic elements to survive aron kita mabuhi nining kalibutan na. Ang nag-una gyud ni tubig, ikaduha ang hangin, ikatulo ang atong pagkaon, ikaupat ang kanang kadanag. Okay? So, the four basic elements to survive, for us to survive, water, air, food, and light. O atong tanawon unsa may gisulti sa Biblia. Let us look what the Bible tells us about ni Ginoong Hesukristo. Kay ang nag-una gyud ini diha sa Juan 4:10 unsa gisulti diha ni Ginoong Hesukristo, I am the living water. Mo na pamong ni Ginoong Hesukristo, I am the living water, ako ang buhi nga tubig. John 4:10, water. Ikaduha, ang basic element is air, ang hangin nga atong ginhawa. Okay? Now, sa Isaias, Kapitulo 42, versikulo 5, nagaingon kini si Ginoong Hesukristo, nagaingon, I am the breath of life. Ako mo ang ginhawa sa kinabuhi. Okay? Now, adto ta sa food, atong pagkaon, the basic element. John 6:35, verses 41, 48, and 51, unsa gisulti ng Ginoong Hesukristo, I am the bread of life. Ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Na mo na, food. O ang ikaupat nga basic element is light. Unsa gisulti ng Ginoong Hesukristo diya sa John 8:12. I am the light of the world. Na. So ang siyensya was right. Basta, science was right. We need Jesus to live. Aron kita mabuhi. Now, kitang mga magtotoo, na I'm addressing this to our fellow believers sa ato mga isig ka magtotoo. Nga kita, gitawag naman sa pulong sa Diyos nga born again. Kaya nga tao na magkita pag-usap, niadto gyud higayon ka atong idawat si Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. Now, sa pagka-born again nato, kita agi kanang kaamgid nga kita naminyo ngadto kang Ginoong Hesukristo. Christians had been married to the Lord Jesus Christ. Okay? Now, og si Ginoong Hesukristo diya sa Marcos 11:22 nag-ingon, have faith in God. Iyan ang pulong. Pagbaton og pagtuo ngadto sa Dios.
Now, Hebrews 11:3 nag-ingon usab, by faith, na naghisgot na kini og pagtuo, by faith we understand that the worlds were prepared by the word of God, so that what is seen was not made out of things which are visible. O niya diya sa Hebrews 11:32 and 33. And what more shall I say? For time will fail me if I tell of Gideon, Barak, Samson, Jephthah, of David and Samuel and the prophets. Verse 33, through faith, pinagis pagtuo, they conquered kingdoms, administered justice, gained what was promised, shut the mouths of lions. Now, nag-isgot na kini o pagtuo. Kaya ang pagtuo, matod ba Hebrews 11:1, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Now, kaya timan niya, ato lang itong gilakbitan may tungod sa pagtuo. Kaya mo magkini ang Yahweh. O atong isgutan katong 4 basic elements for man to survive. Okay. Timan ilan itong mga punto atong giisgutan now. Kaya kining atong gitunan nga bahin sa grasya. Okay. Na ay prinsipyo nga dili angay natong kalimtan. Nagaingon ang prinsipyo. Ang grasya una pa ang paghukom. Sa in English, grace before judgment. Now, atong naibawan, okay? We know for a fact there is rampant drug proliferation all over the land. Okay? Bisag asa. All over the land. Now, gawas niini na apoy rampant child abuse. Ako kang gihantagan ining maong hulagway sa tinuod yung kaimtang sa atong kalibutan, okay, as a whole. There is rampant child abuse, there is rampant teen pregnancy, mga dalagita pa, makabata pa kayo na nga mabdos, teen pregnancy. Gawas pa nini, there is rampant abortion. There is rampant alcoholism. There is rampant suicide among young people. Etc. etc. Labihan daga kabuntagan tag maghisgot niini. Now, unsa may hinungdan for all of this? Ibaw ka? Ang tubag? Ignorance of truth. No knowledge of the Word of God. Mao ni. That is the main reason or the main cause why kamatuoran. Kaya mga katawhan karong panahon na both believers and unbelievers, they have wrong priorities in life. Ako naman balik-balik po. Wrong priorities. Ang ilang scale of values magkadimao. Yun. Mao na nga kay kini mga tawhan na karon ang majority bagang duot sa mga katawhan. Baga gyud ang mga di magtotoo. Kini sila man sila'y panahon, way pagpanumbaling lagi. Sa pagtuon sa pulong sa Dios sa kamatuoran. Wala. So, unsa resulta? Magkadimao ang ilang mga priorities in life. Kay sayop mga ilang mga pasiuna o priorities, then unsa? Kabhang ang ilang una-una, way suod nga kamatuoran. Puro sa kalibutanon, mga dautan, mga ngilad, mga unsa pa? Human viewpoint ra gyud. Mao na nga
kay empty man ang ilang mga pangunahon na sa kamaturan, unsa naanay giingon og frantic search for happiness, kay di man sila kanang kasinatis kalipay kung mo nang kaimtangan nila ngaway kamaturan. Ang tao ngaway kamaturan miserable. Sige lang siya pangitas kaning kalipay, apan di gyud makaplagan. Way makalipay ang Dios ra unta. Ingon lang kung unta kaya na may kabubuton lagi ang tao. Kasagaran mupili mangyud nga unsa. Dili sila gusto makakat-on sa kamaturan, the truth. See? Puro mga false doctrine, ang ilang mga priority, nagkadaiya lang, nagkayamukat lang. So ang tao, produkto na lagi sa iyang desisyon. It's a matter of choice. Mao na ilang napili. Mao na ilang tinuyuan sa ilang buot. Mao na, what a tragedy. You see? Okay. Kini naghisgot as mga in general, believers and unbelievers. Okay? Ang mga magtutuo lagi are supposed to grow in grace and knowledge of the Lord Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Nawa man po daghan mga magtutuo, lang yung pagtagaan din. Nganon, for what reason they should? Nganon sa may inungdan o kanang ngano man kinahanglan sila to grow. Reason? So they can grow up spiritually. And hopefully, makakabot sila sa ilang spiritual maturity, which is capacity stage. Thus, naibaw na kanini kay kapila na ito balik-balika. Kaya ang tumong yun ini magtuon tas pulo sa Diyos, maong pagpatubo sa atong kalag, buwan makaabot kita sa atong common goal as believers, which is spiritual maturity. Kaya mo na stage nga diin mahimaya na nato ang Diyos. Hence, mahimo na kita unyang pivot of the nation, invisible heroes. Muna itong mga titulo kung makakabot na taniyana. Okay? Now, kadaghan mga katawhan lagi karon nga tungod lagi kay mga wrong priorities, empty malagi ang ilang panguna-una sa kamaturan, then muna frantic search for happiness, mangita gina sila mga kahilayan, mga kalipayon, kalibutanon nga mga unsa na kalipay. You see? Frantic search. Now, so there is rampant ungodliness, so to speak. Ini nga itong kalibutan nga gipuyan. Labi na nga, si Satanas mo ay nagaduma, lagi ini nga itong gipuy ang kalibutan. Gitugutan siya sa Diyos. See? Kaya unsa to'y kanang papel ni Satanas, angan nga Satanas, Satan, ang kahulugan yun na tigsumbong, accuser. Nahibaw ka ba nga kitang mga magtotoo kanunay tang akusahan o inon ta kanang isumbong ta ngadto sa Dios? Panalitan, ikaw nga magtotoo, you're a believer. Unya, o mga kaypagtagan sa pagtuon sa pulong sa Dios, lupad na dito sa throne room of God, kagitagaan pa man na siya katungod nga kanang sa kakanaog pa ni si Satanas. O sa iyang nakita ni mo nga kay pagtagaan, kay gana, kay init sa pagtuon sa pulong sa Dios, musumbong na si Satanas ito sa trono sa Diyos, mayok. Diyos na kiningan na. Inganlan para magyud niya.
kini si Vic Balbido. Kaila man tingala kani, of course, kaila ko. Wa man na magtuon sa pulong sa Diyos mo, wa man siya gana, wa ipagpanumbaling. Unya, mahingos Ginoo sa Kristo. Kay siya man ang atong unsa, manlalaban, mahingos siya. Si Vic Balbido, awa na kay labot anak sa tanas. Anak na nako. So anak naman siya nako. Ako rebala kung unsay iyang mga kasaypanan o mga kalapasan. Wala kay labot. So mo na. Nanaog na po sa tanas, mangita na po siya kinsay iyang isumbong. So ihimplo na. Okay. So mo na nga ako ang giinan nga rampant na ganing mga ungodliness, unrighteousness sa mga katawhan nga kini they suppress the truth by their unrighteousness. Na sa Roma 1:18-20. Abrihe imong Biblia. Abrihe diha sa Romans chapter 1 verse 18. Okay. Verse 18 says, in English, "For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and uprightness of people who suppress the truth by their unrighteousness." Verse 19. Because what can be known about God is plain to them, because God has made it plain to them. Verse 20. For since the creation of the world has His invisible attributes, His eternal power and divine nature have been clearly seen because they are understood through what has been made. So people are without excuse. Why excuse nga ang tao dili magkaunsa kat-on kinsa o unsa ang Dios. Mao bitaw na nga pagkaluoy niya itong wala gyoy kamatuoran. Unsa man nila pagkasayon kinsa o unsa ang Dios. Kaya man sila gana lagi, man sila ka init, way gana, way ka ng tinguha, mutubo, way panahon, way pagpanumbaling. So nga, mao lagi na nga, imbitahon ni mo Bible study, mo dayog tubago, awa ko'y panahon na busy ko kayo. Ayaw na lang ko anak, kamura. So mo na, kining mga tawana, then, wala ba yung excuse lagi? So, tinuyuan lagi sa ilang buot. It's a matter of choice. You see, ihatagan man tas kabubuton, atong kaugalingong kabubuton. Free will ba? Sa in English. Ihatagan tang tanan. Ang Diyos naghatag nini nato. O kanang kabubuton na, ipagamit niya. Kaana man gikan ang imong paghimo og desisyon. Mabita nga sa di pa ta magsugod sa Bible study, ako ning balik-balik nga kanang gikinahanglan ng imong o kung ikaw dili magtotoo, gikinahanglan ng paggamit niya ng imong free will sa paghimo og labing menuna ng desisyon sa pagtuo kang Ginoo Kristo. Kasi mo nang atong gibalik-balik. Anha nimo kana himua imong desisyon gikan sa imong volition. Kaya ang volition duha man ka pole, there are two poles diha, duha ka bahin, negative, positive. Ang negative mo ingon og dili ko. Ang positive mo ingon mo tuo ko. Namo na. So nining duha ka bahin sa atong kabubuton, ikaw, ana kay hingpit nga kagawasan. You have total freedom to choose. You see?
Kaya di man mamugos ang Dios. Iyang gihatag na aron imong gamiton. Asa imong gamiton? Imo bang negatibong bahin o positibong bahin? Nakita nimo? So na kay total freedom. Apan bantay kay uban niya ng maong kagawasan. Dili mabuwag ang responsibilidad. Kasabot ka? With that perfect freedom, perfect ang freedom gihatag sa Dios nimo, makapili ka either yes or no. Upon with that freedom goes responsibility. Kung sibot na sabot, sa matag himo nimo desisyon, every time mo yung kag yes ba o no, na ay unsa corresponding unsa result or consequence. Samtag na. So mo na nga ang mga katawhan karon ang bagang duot sa katawhan. Wa gyoy pagdawat sa kamatuoran. Subo gyud palandongon. Mao na kay kita niining atong panahon karon, by the way, review gyapon in this age that we are or we live in karon, gitawag ni og church age, panahon sa simbahan. Okay? Dili simbahan nga kanang building, dili. But pasabot niya ng simbahan. Kaya ang church, ecclesia, ang original ng Grigong pulong, ecclesia. Ang but pasabot yun, ecclesia is set apart. Gipaglain. Okay? So, ang matag magtotoo, karong panahon na, under the church age, set apart. Gipaglain na ta. Gi kanang ingnon gud ta gilain, mao man na itong gamit ng Bisaya, gilain na ta. Okay? Set apart. Church. Ikaw ako nga magtotoo, we are church. Okay? Dili ng building yung makita. Simbahan kita. Ug mao na nga kay kita mga sakop man niining church age, we are church age believers, then unsa man ang punto na tong dadon nimo, kita mga sakop sa simbahan. Okay? O gawas panining panahon sa simbahan, ginganlan po ning maong panahon, that age of apostasy. Kung sabot sa apostasy, gikan po ni Grigong pulong nga apostasia. Now, kining apo, out from, okay? Ang apo, but pasabot niya na out from. O niya ang stasia is standing. So, tapuon mo ng duha, you're standing out from the truth. Standing, di lang kay standing out, kundi standing away. So, maambot pasabot dining apostasia or apostasy is unsa? Ang atong pagbarog gawas unsa? From the truth. Away from the truth. Standing away from the truth. Mao nang apostasia. Tungod kay kini panahon man sa apostasia, then mao na kay si Satanas may kadumala lagi ni kalibutan na kunwa kay kamatuoran kay kini bugno maning espirituhanon atong giatubang adlaw-adlaw, di lang kay adlaw-adlaw kundi kanang 7 days a week, kanang unsa 365 days a year. Mao na nga patunon tas po sa adlaw-adlaw. See? So mao na patunon ta sa iyang pulong adlaw-adlaw kay gusto sa Dios nga kita magmadinaugon batok sa atong mga espirituhalong kaway.
Kita nahibaw naman ta nga dunay tulo ka mga nag-una nga mga dagkong kaaway nato ingon nga mga Kristiyanon. We have three major enemies: the world, the devil, the flesh. Unsa man the world, kini bang kalibutan to libut-libutan puyan dili. It is the system, ang sistema ng kalibutan na iyang Satanas. Mo na kaaway nato. The world, niya the devil, ang yawa. Si Satanas. Okay? Napay ang daghang mga alalay niya, mga demonyo. Kaaway na to. Mga espirituhanon naman sila. They are spirits. Spiritual lang atong kaaway. Mao nang sa may mong iasdang nila kung wa kay pulong sa Dios nga mo man spiritual weapon. Kasabot ka? Mao man espirituhanong hinagiba na to, armas na to, nga itong magamit sa pag-atubang, pag-asdang nila. Pildi ka. Dili ka mananaw, kundi casualty ka. Nining espirituhan ng bugno. Kasabot ka ba? Anya mo na ikaduha. Ang yawa. Anya ikatulo. Ano man? Kining atong kinaiyang makasasala. Hay man atong kinaya masasala. Asa man ito makiti? Ni as tibuok natong kalawasan. Okay? Kay ning takod na ning tapot na ni sukad niya itong pagkalaglag sa atong unang ginikan nga si Adan o si Iba. Okay? Pagkalaglag yun nila, pagsupil yun nila sa gidili sa Diyos ka. Bungas kahoy sa pag-ilas mayog dautan, then nangalaglag sila, hingpit ang ilang paghimulagikan sa Diyos, spiritually dead naman sila, dugangan pa niya ng kinaiyang makasasala. Kinaiyang makasasala, old sin nature, nias tanang silda sa itong kalawasan. Ikans tumoy sa itong buhok, ngadtos tumoy sa itong lapalapa, na puno ni sa kinaiyang makasasala. Sabtag na. Kaya mahinungdanon kaayo ka na sa itong Kristuanong pagkinabuhi. O kining old siniture, kinaiyang makasasala, mauni ang culprit, mauni tignod-nod na to, tigtod na to, tigtulak na to sa pagbuhat ng mga sala. Mauna, that's the culprit. Mauna nga kanunay tang pildi yun sa itong spiritual enemies. Pildi, casualty. So mauna, kay nagkaguliyang naman ang itong kinabuhi tungkol niya na, kay pildero mga kita, mga pildi man ta sa spirituanong away, gitawag ni sa doctrinal term nga, kanang angelic conflict. Okay? Langit nung away. Okay? So, mauna na nga, tungod kay umantay kamaturan, which is supposed to be the sword of the Holy Spirit, mauna yung espada sa Espiritu Santo, mauna itong taming, mauna itong panalipod, mauna itong unsa, kanang, unsa na yung mga ekspresyon na basta panalipod, proteksyon nato sa atong kinabuhing Kristuhanon. Kay gibombardyuhan ang yutang ining mga kaaway. 24/7, 365. Mo na ang kanang hinungdan nga patun-on ta sa Dios sa iyang pulong. Dili lagi sinimana, dili adlaw. Kaya ang espirituanong pagkinabuhi, paminaw, the spiritual life is a moment-by-moment life. Gawas pa niya na, the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Dili kasagaran usab ang atong pagtuman ni ining maong di kasagaran nga espirituanong pagkinabuhi. Sabot ka?
Dili ingon-ingon ang Kristohanong pagkinabuhi, oy. It's not a joke. It's not kanang mayano-yano lang mo, dili. In fact, God is dead serious to His Word. Labihang kanang kabililhon, kaminungdanon, how essential the Word of God is in our life, for our life. Aron kita mahimong mananaog. Kaya ang Diyos, ang kabubuton sa Diyos mao nga buot niya nga kita magmalipayon unsa o kanang magmadinaugon. Kay magmadinaugon man ta, malipayon pod. You see? Malipayon. Natural kung magmadinaugon ka, you are always a winner. Malipayon juga. Kabubuton sa Diyos nga ikaw magmalipayon, madinaugon, you see? Muna. Kay ako kang giingnan di padugay nga ang Kristohanong pagkinabuhi kanang is a supernatural way of life. And because it is a supernatural way of life, it requires ng inahanglan og supernatural way of execution. Noni, ang kalimutan, no? Kadaghanan sa atong mga higala nga nakabalita may tungod ng atong Bible study through the YouTube. Adlaw-adlaw. Ang uban ng mga negatibo. Excuse me. Sila yung mga reaksyon. Yung sila, biha po ng inyong Bible study, kadadlaw yun. Kanang, di ba di mo kahutdan sa inyong hisgutan. Kadungog ni ko ng mga komentaryo upahiyom na lang ko. Hindi ko makiglalis ba nila unsa kay mo matikatungod. Mao man ilang gipili. Mao na nga. Adlaw-adlaw lagi niya itong gibuhat kay agi magkinigtuman lang sa mo ito nag-iingon sa Diyos iyang pulong. If ye love me, obey my word. Obey my word. Kini itong gibuhat agi lamang nis pagsunod sa mando, sa kabubuton, sa tuyo, sa plano sa Diyos. Mo ni atong gitunan adlaw-adlaw hangtod masilsil na gyud na, ma-inculcated na gyud na, musink in na gyud na sa atong alimpatakan, sa atong galamhan, sa atong kanang kardiya, mao man ay original word niya sa heart ang atong niya sa atong una-una. You see, mao na nga kita nagadupot yun ni atong paghahisgutan. Bisag unsa na isulti sa uban sa tagagawas ka mga negatibo, mga gani, mga magtutuo pa negatibo. Ngayon sila kanang mga buang baya mo na, sige mong tuon, makatawa lang ihapon ko niya na. Sukad pa na sa Pilipinas pa. Dito pa may nagsugod sa pagtuon sa doktrina. Nakadungog na miyana. Basig mabuang mo sa Biblia. Kanya napag yun. Ilapag yun gibutang kanang inyong gibuhat mura na og bibliolatry. Sa may buta-sabot nila. Mura ba og kanang magikas pulong nga idolatry. Ilan na lang himo og imbis Bible lagi ang bibliolatry. So bisag unsa na lang ang ilang himo og mga kanang pagtamay, pagbiay-biay. Now, as a believer, ikaw nagpaminaw niini. That is expected. Kaya nga naman, ang kalibutan dili makasabot. You see?
Mao na. So expect nga kining mga mga tawhana mao na ilang kanang ang ilang opinion bahin sa atong gibuhat dinhi niining ministry. Naibaw naman ka nga ang tuyo ning ministry, the main thrust is to lead people to the Lord Jesus Christ and to lead believers, mga magtotoo, to make Christ real to their life, pinaagis pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Ato ning ipadayon ugma, ayaw si piyata ang pagsubay nini sa sumpay nini ug magpasalamat ta sa Dios nga kita nakapahimulos nining iyang grasya. Let us pray. Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong paggiya kanamo, sa paglamdag nimo kanamo pinagi sa Espiritu Santo bahin sa daghan pagyong mga kamatuoran nga sarang na magamit sa among adlaw-adlaw pagkinabuhi, pagpahinomdom kanamo, pagpasidaan kanamo, pagpahimangno kanamo Dios nga gikinahanglan gayud namo ang imong balaang pulong nga naang kamatuoran pagtudlo nimo kanamo bahin kanimo og sa imong plano. Salamat o Dios nining among Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita lamang kining maong ministry sa sangyaw sa imong mayong balita o sa pagsambuag pagyud sa imong kamatuoran. Aron sa ingon niya na makatuman kami o Dios sa imong kabubuton, kay imo man kining buluhaton. Imo man lang kaming gipanggamit alang sa kaugmaran sa imong himaya. Salamat o Dios, dada kami pagbalik dinhi ugma, ron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Panalangini ang mga subscribers ang nagasunod nining among ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.